Ang buhatan sa Comelec sa Dakbayan sa Sugbo gipon sisukan sa mga magparehistro ato sa unang adlaw sa rehistrasyon sa 2016 election. Alas 5 pa lang sa kaadlaw, dunanay mga nagatang gawas sa buhatan sa Comelec. Ang uban may reklamo kay naghuwat pa sila 5 ka oras alang sa ilang turno. Alas 7 kagahapon sa gabi, adunanay 1,180 nga nakaparehistro, 632 ang natala sa South District ug 548 sa North District. Sa natala niaging tuig, ang syudad sa Sugbo dunay 574,855 ka mga botante ug gikatakda kining mosaka sa 10 ngadto sa 12% karong tuiga. Ang Comelec mibutyag nga sa umaabot nga 2016 national elections gikinahanglan na ang biometrics aron makabutar. Kung wala kaniini, matangtang sabka sa listahan sa mga botante. Giawag ang mga rehistante nga di malimot sa pagdalag ID o kaugalingong ballpen alang sa mas paspas nga pagparehistro.